Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsoon ni ata sa ikanapulo nga Domingo sulod sa ordinaryong tuig nato liturhiko. Padayon tang magampo sa Ginoo nga unta ang katawhan mo sunod sa pamaagi ni Kristo unsaon pagkabot ang tinuod nga kalipay, kahiusa ug kalambuan sa kinabuhi. Labi na gyud ang atong mga benefactors and donors, sigig tabang nato dinhi, sigig palit sa atong mga slots para sa pagtukod sa atong kumbento. Hatagan unta sila sa tinud-anay nga langitnon nga kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon ug mahigugmaon tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Gikan kang Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios, ug gikan kang Timoteo nga atong igsuon, alang sa simbahan sa Dios sa Corinto ug sa tanang katawhan sa Dios sa tibuok Gresya. Hinaot unta nga ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo grasya ug kalinaw. Pasalamatan ta ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang maluluyong Amahan ug Dios nga tinubdan sa tanang kalipay. Lipayon kita niya sa tanantang kagul-anan, aron kita makalipay usab ni adtong nagmasalubon, pinaagi sa kalipay nga nadawat nato sa Dios. Ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo, makaambit usab kita sa naghingapin nga kalipay, pinaagi kang Kristo. Kung gisakit kami, alang kini sa inyong kalipay ug kaluwasan, ug kung gilipay kami, angay usab kining ikalipay ninyo
ug maghatag kini kaninyong kusog sa pag-antos sa mga kalisdanan nga giantos usab namo. Busa dili gayud matarog ang among pagsalig kaninyo, kay nasayran man namo nga sa inyong pag-ambit sa among pag-antos, makaambit usab kamo sa kalipay nga among nadawat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong baba. Padaygang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon mamati kanako ug malipay. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Himaya ang Ginoo uban kanako, magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya, ug giluwas ako niya sa tanan kong mga kahadlok. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Paglaom kamo kaniya aron mosanag kamo sa kalipay, ug ang inyong mga naong dili man lipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo, ug giluwas siya sa tanan niyang mga kagul-anan. Tagamtama ug tan-awa, unsa ka maayo ang Ginoo. Ang Ginoo
Ang Ginoo manaak kaninyo. Maana sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Hesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod o milingkod didto. Unya, mialirong kaniya ang iyang mga tinunan o gitudluan niya sila niining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbaon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa kanindot kaayo nga teksto sa Biblia ang niya sa atong unang pagbasa, 2 Corinthians chapter 1 verses 1 to 7. Gipasabot dinhi ni San Pablo nga ang tinuod di ang kalipay nagikan ra gyud sa Ginoo. Mutuo mo dili? Sure? Ayaw. Pangutan na imong tupad na ug masunog imong bay, malipay ka. Pangutan na ba imong tupad na kung masunog ron imong balay, malipay ka. Oh, awa, di ba? So guring ayaw lang sad pader. Gikan man kas Ginoo ang kalipay. Nasunog di ang Ginoo pagkasunog sa imong balay. O di okay ra ug masunog. Ug mamatay ang imong inahan, okay ra nimo? Mabangga ang iyang gisakyan karon, okay ra? Oh, dili na. Wa na. Patay na tadi. Ginoo magka mo ituburan sa kalipay. Nganong dig mamatay ng imong mama? Namatay di ang Ginoo? Oh. Naka-check na mo no. Unsa mo ka yawanon. Ang yawa mo tudlo nato nga ang kalipay dili gikan sa Ginoo, gikan nato. Mo na iyang gitudlo ni Adan ug ni Eva didto sa paraiso, mao tong natintal. Ingon siya, sige mamong sunod anang Ginoo nga pwede ra man gyud mapariha mo sa Ginoo. Mao na si San Pablo kay gikan mas Ginoo ang maong kalipay. Niingon siya, kinahanglan masuod tas Ginoo. Kay siya may tuburan sa kalipay, masuod ta niya. Nya unsaon man nato pagkasuod niya? Niingon siya, ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo, makaambit usab kita sa naghingapin nga kalipay pinaagi kang Kristo. So ang paagi di ay aron ta malipay sa tinud-anay kanang gikan Dios Ginoo nga kalipay, muambit di ay ta sa daghang mga pag-antos ni Kristo. Kinsa man ninyo dinhi ang ganahan
muantos sama sa giantos ni Kristo o ni Mama Mary. Taas ang kamot. Mga buangon gidi ay mo. Ha? Kaklaro ang gisulting San Pablo. Nya sige tagsimba dinhi. Dagkot-dagkot pa ta diha, pila nakakandila atong silaban. Luhod-luhod pa usay gikan pas pultahan, luhod nga ripadong. Nya di ta mo ambit sa kasakit ni Kristo. Uy, kahilas gud nato. Nge, tagaan ta mo second chance. Basig na usab inyo huna-huna. Kinsa ninyo dinhi ang ganahang muantos sa mga kasakit ni Kristo. Ta sa kamot. At least nanay na exercise, no? Exercise. Nawagtang-wagtang na ang yawa. Ang yawa man to ni pugong ayaw. Antos good town. Ngita magitag kalipay, anhan anuntas antos. Ngita magitag malipay, sakitan na noon tan, hiyabag ka diha. Ana no? Mao na yawa nga naghunghong nato. Pero sa tinud-an ay mga igsoon, ang Ginoo lahi gyud siyag pamaagi. Lahi kay siyag pamaagi. Ngano man aron ipakita sa Ginoo nga ang iya ra gyung gahom maoy makahatag natog kalipay. Hinomdo mo adtong tubig nagihimo niyang bino. Hinomdo mo ato? Dito sa Kasalskana ba? Gipakita sa Ginoo nga kun ang iya nang gahom ay muliho, bisag ang tubig himuon niyang bino. Kahinomdom sa mos pagbasa gahapon sa first reading, nagihisgutan nga gipatubod sa Ginoo ang tubig didto sa desierto. Ang Ginoo ray kahimo na. Hinomdom sad mo nga ang patay gibuhi sa Ginoo kadtos Lazaro. Hawa na mo kahinomdom. Ang Ginoo ray nakahimo na. Kadtong 5 kabukpan nga iyang gipakaon ang 5,000 nya nasubraan pag yung 12 kabukag hinomdom na. Gustong ipakita sa Ginoo ba nga ay na lang mo duda, ay na mo duda nako, mas magduda pa mo anang inyong tupad. Kana mo'y mo pasalig ninyo nga muunong nimo, oy ay gyud tuo. Apil na ng tupad ni mog higda kada gabi sus magakos-gakos pa na nimo, oy hudas po kay nastanan. Ay gyud laom ana magsige nag-ingon nimo I love you, you are the only one. Ay istoryahe. Ay totoo ana, kuyog lang nako, I will make you happy. Agas ginang luhag sipo nimo. Beka na, kamong mga minyo din kamong mga asawa, kinsa ninyo ang wa gyud batiag kahiubos o kasuko sa inyong bana tungod kay na disappointed mo. Bitaas kanang pirmi yung lipay. Sige. Natanawa di ba wa gyud ni pataas kadaghang mga minyog naong ninyo diha. Inyo kong ilaron nga pulos mo mga dalaga. Kaklaro ang mga naong ninyo bisag palayan. Be niya masagi mga banag naong din kinsa ninyo rong niya din present nga muingon gyud pader wa gyud ko kasuway nga nahiubos ko sa akong asawa nga nagguol ko o naglagot ko bisag kausa sukad mi naminyo ta sa kamot na wa sa dotro. Mao na ayaw mog salig ana diha bisag kining nagwali ayaw mog salig ani. Moingon ko ninyo, himuan ko ninyong pari, ayaw kong ibalhin diri. Petisyon mo sa obispo nga aron di ko mabalhin kay ako mong lipayon. Ay gimog tuo ana. Maghatag ako kaguol ninyo dinhi. Kung ako lang, mabita na ang akong pagpamaligyag slat, gikan ginas Ginoong. Di na ako. Ako lay gipabaligya. Og di mo mupalit, masulubon mo. Og mupalit mo, lipay mo. Sige, pangutana diha kinsay ni palit og slat nga naguol pag humagpalit. Wow Pero pangutana sa wa mo palit, kusmod og mga naong. Magsigila nagpanaway. Mo bitaw, sigila nagbaligyag slat, alimugmug kay napaminawong parian. Bisag magwali, iapil kinang slat. Iapil na ko aron mo malipay.
Nakaroon unsa may dako kayong prueba nga ang kasakit ni Kristo mahimong dakong kalipay. Mao na ni ang iyang gisulti sa ebanghelyo. The 8 Beatitudes. Gitawag ni nato og 8 ka paagi aron makadawata sa gitawag og langit nung kalipay. Kana bang kalipay nga 24/7 magpabili nato. Gitudlo ni Kristo niya dinhi saman. Gusto mong atong tagsa-tagsaon, bulahan kadtong miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon. Kining 8 Beatitudes, ang 8 ka paagi aron ta masuod sa Ginoo. Tan-awa ra gud diri ang 8, ang gauna pulos gyud maghatag og kasakit. Bulahan kamong mga kabus. Kinsa bagoy malipay mahimot ang kabus? Di ba? Unsay sunod? Ikaduha, bulahan ang nagsubo. Kinsa may malipay nga magsigig hilak? Pero iyang gitawag og bulahan. Ang sunod, bulahan ang mapaubsanon. Kinsa may malipay ka nang yatak-yatakan lang ang imong katungod. Magpaubos lang gyud ka, di lang gyud ka muriak. Lipay mo ana. Kanang bisag ludan imong naong, di lang gyud ka moreklamo. Bulahan ang nagtinguha pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios kanang moingon siya, kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang pikas. Kanang iyang kabubuton nga niingon pasaylo ala nang nakasaog kapituan kapito, malipay mo ana. Namo magtingog. Sunod, nasa doy bitaw pa der. Good. Kamu no murag mo mga estatwa may ana lang ba. Kanang moingon sa mo bitaw no, bitaw. Di man sad mo affirm. Bulahan ang maluluyon. Sige kaluoy. Kanang gasigig suyop, kaluy eh. Kanang gasigig pangawat sa inyong balay, kaluy eh. Sige. Kanang sigig pangilad nimo, kaluy eh. Ganahan mo ana. Kanang sigig pangabit nga bana, kaluy eh. Ana, kaluoy sa kong bana, nangabit. Lahi mga ato. Ang kaluoy arimas asawa nga gibudhias bana, di ba? Brakaron ga-reunion mo, kanang di gyud mo tampo sa inyong tampuhanan. Kaluoy eh. Kaluoy di gyud siya mo tampo. Dako ra ba kay kaon? Joke ra na ha. Nya ang ika-unom, bulahan ang putli o kasing-kasing. Unsa man ang putli kasing-kasing kanang di gyud mo entertain anang duda-duda. Kana bang di gyud ka magduda. Ang imong bana di na nimo matiksan, di na mo reply. Tulo na kaadlaw, out of coverage area. Di lang jud ka magduda. Lipay mo ana. Kay putli gyud mo ingon ra jud ka, salig gyud ko niya. Bisag daghan na kayong text na dawat nga di ang imong bana, di aday nay kabit diri, ingon ka, di jud ko, salig ra gyud ko niya. Putli jud ko kasing-kasing o gunahuna in relation sa akong bana. Mo ana mo? Ikapito, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan. Nang litan ron ang imong mamagpapa nagbuwag. Nya imo gid silang himuong magdait. Na ikaw gyud mabuang nga nagkuan. Sakit kay nastanan. Labi nagduna na sila kaugalingong mga pamilya, kay mga buangon kayo. Orang imo bang igagaw nag-away. Nya giaway ang imong igsuon. Ang imong igsuon mo gikulatag maayo. Nya imo silang daiton, panagdait nga di sila mag-away. Patay ka. Maunay sa kagkulatas imong igsuon. Naganahan mo ana. Di gyapon. Bulahan ang gilutos mo na ikawalo. Kana bang i-persecute ka? Naghimo kag tarong, nagtug-an kas tinuod, ikaw na noy ikiha, ikaw na noy prisuhon. Ang zaman, lipay mo ana. Natanawa di ba pulos gid mo lingo. Nganong giuna man ni Kristo? Nya gitawag man niya bulahan. Tungod kay kining tanan akong gihisgutan, giagian ni Kristo. Sobra pa sa atong ma-imagine. Giagian sa ni Maria, giagian sa ni San Jose. Sobra pa sa atong ma-imagine. Kining iyang gitudlo ba?
Unya kun moagi ta ani sa atong kaugalingong kasinatian, nahiusa na tani Kristo, kay mao man ni ang iyang giagian sa kalibutan, mao man ni ang iyang daan, mao bitang gitawag ni 8 ways to heaven. Ang laing name sa 8 beatitudes, 8 ways to heaven, ang 8 ka paagi or dalan padong sa langit. Be, kinsa ninyo'y ganahan musubay ani taas ang kamot. Bisag duha lang ani taas ang kamot. Ang uban ba bisag duha lang gani gipangayo gapanagan na tiban og do na kay usa nga i-reject ani gi-reject nimo tanan. Nyag do na kay usang sundon ani sundo nimo ang tanan, kay dili pwede nga sundon ko ni nya karindi adili. Kanang gitagtog pragmatic nga faith, kanang magpili-pili lang, di na pwede. Mo na ingong Ginoo, mo ingon gani mo yes, yes gid na. Mo ingon gani mong no, no gid na. Pero ang saad pulos gyud kalipay. Kinsa ninyo dinhi nga mi-graduate og professional course unya nakapasar sa board exam, taas ang kamot? Why board passer ninyo? Ana ay duha, tulo. Wa mo kapasar og mga kurso? Kana bang nipasar og professional course ba? Taas ang kamot. Uy, taas ang kamot. Awa pa yun. Awa diha? Sige, okay lang. Di pa usad dere. Karon, sa inyong panahon sa mga final exams, unsa inyong gibuhat? Nagduwa mog tennis, nagbasketball mo, nanaw mog TV, kanang ting final exam, ting board exam, sige mog inom-inom, sayaw-sayaw, disco-disco. Oy, gibiyaan nimo ang tanan, gibiyaan, nagantos ka, nagantos, aron lang yun mo focus sa imong ubaabot nga exam. Nya ni pasar dayon ka, layat-layat din kas kalipay. Yes. Unsa may hinungdan nga ni pasar ka og ni layat-layat kas kalipay, ang imong pag-antos pila ka buwan or pila ka tuig. Ako portisan akong antos sa una eskwela, high school hangtod college. Magsud-an lang ko usahay gluy ag asin niya suga nako kandila. Hapit way kaon, maglakaw ang karsada, gikan UC, gikan CIT, padong Guadalupe. Portig yung antosa, 8 ka tuig. Pero pag human sa 8 ka tuig, nakatrabaho na sad ko sa land bank, kakaon-kaon na sad tarong, hayahay ng kaon, dili na tong luy ag asin, dili na tong bahaw nga siging kaon, anang linungag nga mais nga ginaling sa bato perting haita, murag magisi atong tutunlan og mabahaw na. Unang kanan ginakugloy ag asin, kaya ako raman sa usag gapuyo sa balay, hilasan bitaw ka ng mga high school karon nga mga estudyante, hinatod pa, kinuha sa ginikanan. Ako sa una tibok high school, way gahatod, way gakuha, ako ra usa puyo balay, sudan, mga perting paita. Tibok college, samot na ginto, perti na yung lisura. Pero pag-graduate, nakatrabaho na, diha ko sa land bank, awa na, hayahay na. Pero lisod-lisod yapon to. Akong papa na paralyzed, akong maguwang na paralyzed, ako'y breadwinner, guba pa among balay, lisod-lisod. Pero akong gisaom ang pag-antos, nahimo kong pare, tanawa, ting hayahaya na. Usa na lang kadupa, wala, okay kayo. Pero karon nga pare nako, ako sa gihanukan sa mga pag-antos sa katawhan, parte mga tao diyan ako. Hasta pang pag-antos archdiocese kanang naay mga dagko nga kuan karon, mga gastuhanan, usag gyud kos maapil sa pagpangitag kwarta, babagas naong aning sige pangsulisit aning kwarta. Pero ako ba nang giwakli? Anad na ko ani. Sige, antos. Nya tanawa unsay resulta sa pag-antos nga pakauaw lang yun, o tanawa ning atong simbahan, dinhi palang daan, kakita na mo, unsay bunga, di ba? Napanatukod pang Kapilinya di Fatima, sa San Remigio. Kadakong kalipay, kada nato tanaw dito, ako inigadto na ko dito, makaanag yun ko, dili sayo ning pag-antosag, pabagag naong niya. Pero, karon lipay sa ko, kay tungod anang sige,
Slat-slat na to, daghan kayong nakaila nako throughout the world. Di ba? Ang resulta, magsige nag-anhi dinhi, sige pa-picture, alipay kita sige pa-picture. Akong baba sige lagngisi. Ana sige ngisi ba? Murag og panuhoton na ni akong lago, sige ngisi labi nagdaghan kay pa-picture. Ana nya ikaw mag-picture, honghongan na yun, palit slatan. Oh, palit ko pa din. Ito rin. Nagani uban, magdaan na yung resibo daan. Pa din, bayad na biya ko dito, palit na kong slat. Oh, nga rin, picture na yun. Pero ako magpa-picture, aron mo palit mong slata. Ang ako lang ba, nalipay lang ko nga, ang mga tao na, ano pa, murag malipay ba? In short, tinuod gidi ay, nga ang pag-antos, mubunga og kalipay. Muna, di na ta mo sa likway pag-antos aron makatagamtam tas kalipay. Ikot lang na akong nag-reunion karon. Kamong nag-reunion karon, namiya mo sa inyong balay, sa inyong mga naandan. Naamoy mga gipang-usam na schedule aron lang yun mo abot ani. Labaw na yun ang nag-organize ani. Labad ang oy. Lalabad ang naba kay manunga. Karon nanunga na mo. Alipay kay mo. Sige mo, hi, hello. Buhi pa day. Kaya buhi pa ko. Reunion ba? Ala, igagaw dito. Anha, malipay na mo. Pero wap mo mamiya sa inyo. Wap mo mo antos ugan hidinhi. Awa, sad kayo mo'y kalipay. Katurong wa manunga, katurong wa manambong, igora mo tanaw sa inyong i-post-post dito. Magsigil ito, diyan, Di kito sila malipayon sama ninyo nga tinhigin mo labi na gyud mahutdan mo skaon igtan-aw nimo lamas na lay mo ana nya moingon ka ay okay ra oy kay para mangguna sa ato gong kuan kaliwatan asos lipay kay kastanan iguli nimo sa inyo day mura gi gluspad kay sa wa nay nahutdan ko skaon siya niya nga nung gangisi man kay ay lipay kay ko kay daghan kay mi didto nya nag-abot yun mi maubitang nahurot ang pagkaon kay wa gyud mi mag-expect nga inato kadaghan ana mamo sa toy mga mating tumutampo ang uban ato mao to nga nahurot gyud dayon ana pero ang kalipay nimo mabaho nimo iniguli sa inyo kung tinuod gyud ka nga kamaong muantos para sa kaayuhan sa uban ug labaw tanan muantos ta kay makigsuod ta ni Kristo. Kay lagi si Kristo gyud mao ang tuburan sa tinuod nga kalipay. Sige, lingiay mong tupad. Inasugod karon mag-inantusay na ta ha. Hagda ba hagda? Inasugod karon inantusay na ta. So una nimong antoson kanang imong naong dawata ang gihatag sa Ginoo no. Ayaw na kiskisi ang kilay, ayaw na sige color ang buhok, ayaw na kanang dawata lang yun ba? Ug mag-antos ka, makalipay ra ni, makalipay ra gini. Ana, ayaw na mo pagsigi o kamong mga batanon, uyab-uyab mo, ayaw mo anang kuyog-kuyog dayon, layog-layog dayon, kuot-kuot dayon, ayaw mo na kay lami man na siya. Adto gimos antos, unsa may antos? Tutok-tutok lang, ladok-ladok las laway, ana. Nya kung gusto na yung magminyo kay magtinukhangay na, magprasis gyud usa sa kasal, nya pakasal gyud usa. Antos ba yan na? Pakasal gyud usa, una pa maghanimon. Tanawa, di ba ang inyong kalipay hangtod na lang mo mga matay sa inyong kaminyoon. Lipay lang yapon mo kay niagi mamog pag-antos aron dili makasala. Kay ang tinuod nga pagpakigsuod ni Kristo mga igsuon nga muantos ta aron dili ta makasala kay ang sala tudluan gid ta likayan ang pag-antos pilia ang lami ang dali ug ang sayon nga paagi aron malipay lami dali ug sayon nga kalipay maunay sala pero ang tinuod nga kalipay moagi gyud mga pag-antos. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, tagamtama og tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Kanus ata makatagamtam sa kaayos Ginoo kun miagi tas iyang pag-antos. Sige kadtong mo sunod sa pag-antos sa Ginoo nga rin na manindog na ta. Ang di mo antos panguli. Mga igsoon, ang kalipay maoy labing idlas sa tanang tawhanong tinguha.
Busa, mupaduol kita sa Ginoo ug mohangyo kaniya sa pag-ingon, Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magmadasigon ug magmaisugong mosangyaw sa maayong balita, nga maoy ilhanan nga supakon sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nakasinatig pangbanglutos tungod sa ilang pagsaksi sa Ebanghelyo, mahupay sa presensya ni Kristo taliwala sa ilang mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sa kinasingkasing atong sagupon ang mga kabulahanan, aron malipayon kitang mubulig alang sa katukuran sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagbangutan sa pagkawala sa ilang mga minahal sa kinabuhi, malig-on ug maalim sa ilang kaguol ug kasakitan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa kalipay ug sa kalinaw, didto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Tunhayng Amahan, nasayod kami nga hilabihan ang imong pag-alima kanamo. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Daigul ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamanggiatan, nanawat na mo kini nga mong gihalan, ang panupino nga amot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo silang kalan sa kalagaran kanang daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad o tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaak kaninyo, Manang usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan mo, gala sa mga langit, pagdayon ang iyong ngalan, uabot ka na mo ang iyong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, mahingon sa langit. Ang kalanuna mo sa madagat laut, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namon. Ug dili mo kami itugian sa pagsulay, hinulualuwasa kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa butan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa
Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma magpalipay unta kanamo sa sala ug magpahamutang kanamo diha sa dalan nga magdala nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang Dios nun nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kun andam gitang moambit sa mga pag-antos ni Kristo nga gihulagway sa 8 Beatitudes. Salamat sa niambit og nakalipay nato dinhi ang mga nipalit og slots. So as of yesterday, ang atong halin sa SBF DAG para sa atong kumbinto niabot na og 24,280 ka slots. Atong pakpakan ang mga namalit niini. Salamat kayo. Nga napay 51,720 slots nga available. Nga kon ganahan mo apil sa atong challenge kay 20 karong June 22, 19 years naman ko sa pagkapari na ako'y challenge nga 19 slot challenge. Mamalit mo 19 ka slots sa SBF DAG hangtod karong June 22. So as of yesterday, ang atong 19 slot challenge niabot na sad og 14 ka buok. So nanay 14 ka 19 slot challenge. Atong pakpakan ang niapil ni ini. Salamat kayo. Tag 9,500 ang iyang equivalent or 10,000. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang